Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ang nagdasabayad sa bata. Boss, may tindahan sila din sa lungsod. Good. Good. Dali na. Mauli na nga rin. Arita magsabot sa sunod tang buhaton do puno. Yes, boss. Yan ay masukli, day. Kusog-kusog yun ang halin nato karon Dorena. Kumusta man mo din eh? Hello. Salamat kami apas ka din, he. O, kumusta man na imong klinik? Basin og may mga pasyente ka nga naghuwat dito. Alas 9 pang open. May 30 minutos pa kung mulaag sa inyong tindahan. Daw na, sige ako nalay bahala din he, Dorena. At imanaw na ng imong bana. Asa man, gusto kang magkape? Gidaman akong heater. Mani akong gianhi ang imong pag-atiman. Oh. Mao ba? Okay. Lola, ati manununan ako akong bana, ha? Boss! Boss Iman! Boss! Yan ako sa sala puno. Boss! Positive yun, boss. May tindahan na sila si Salome sa dapit sa merkado. Happy na ko ang imong balita do puldo. Niya, boss, oh. Boss, oh. Tawa. Akong gipicturan ang ilang tindahan. Ugwa palingan. Si Salome tuod ka nang nanokli. Boss, dili na gyud ka maglisod pa sa pagsudog balik sa kinabuhi ni Salome, boss. Ayaw pagsaba, ha? Oh. Okay, boss. Hello. Nika? Eman, kanusa man ko ni mong panahon sa imong giabangan sa lungsod? Ha? Ilain na kay ko diri sa mong giabangan, uy. Nika, mas maayo tingali nga magsuroy-suroy kasab sa lungsod. Lingawa ang imong kaugalingon. Kanusa ligi ka mo ari? May mga importante pa kayo kung gipahiluna dire. Ayaw ka balaka. Mupauli ko diha karong gabi eh. Okay, magpaabot ko. Sa ako nang giingon, suroy-suroy lang una sa lungsod. Okay, sige. Bye. Poldo, Boss, bantahay si Nika. unsa? Ako na'y bahala kang Salome. Unsa may akong buhaton ni Nika, boss? Tay lang siya sa iyang mga plano. Ug ayaw gyud siya paanhia sa tong gipuy-an dinhi sa lungsod. Oh, yes, boss. Kung may mga plano siya, pahibaw dayon ko sa sekretong pagi. Yes, boss. Ma'am? Ma'am Nika? Puldo? Ma'am, Hi, Mas Iman. may nalanganan pa siya, ma'am. Hoy, Puldo. Ayaw gid ko ninyo binuangi, ha? Unsa binuang ba? Wa man yung binuang, ma'am. Abi ni mo, no? Nagduda na ba yung kuha ng inyong mga lakaw ni Eman, ha? Nga nung dili magid mahimo nga muduaw ko sa inyong nahimutangan karon. Nga no pa murag may gitago man mo nako, ha? Ma'am, wa man gud, ma'am. Kuan man gud, ma'am, kining gipatago ka din ni Boss Iman, ma'am. Kaya na-expose na ang imong naon sa mga pulis, dili ba? Ikaw rin nagsulti, ana. Panuway. Busa, ma'am. Pabantayan ka ni Boss Iman nako karon. Unsa? O nga no ikaw magimobantay nako? Ma'am, si Boss Iman lang ang pangutan, Ah, makalagot. Dad ako karon dayon sa nahimutangan ni Eman, Poldo. Dili na mahimo, ma'am. Kung dili ko nimo ubanan, ako siyang pangitaon. Uy, ma'am, asa ka? Sa lungsod,
Mangita ni Aman. Oh, ako na lang mo drive, ma'am. No. Mula ka kung ako ra. Oh. Uy. Uy. Patay. Dili mo pauban ako. Hello, Poldo. Boss, muanha sa lungsod si Ma'am Nika. Pero dili siya magpauban ako. Sundi siya. Lola, ikaw sa likaon dito. Ako na bantay din sa tindahan. Oo, sige. Sige, Dorina. Nara sa lamisa nga tumbahon la. Oo. Ay, salamat. Luag na akong pamatiin ni Napita. Tagpila ni Paypay? Tag 20. Wait. Nakakita naman ko nimo. Ako sab, nakakita na ko nimo. Husto. Sa Eliana Salon. Gipaila-ila ka ni Gigi bayot na ko. Husto tuod. Hala no, gamay ra gid ang atong kalibutan. Kinsa ka natingani mo? Nika. Ako si Nika. Ikaw si Lorana? Dorina. Dorina ang akong pangan. Wow. Taga din hiday ka? Bago lami nga may balhin din uban sa kumbana. May bana ka na di ay. Doktor ang akong bana. Mao ba? O ikaw negosyante? Aron do nalay kalingawan. Kalingawag bantay ba? Palabay sa adlaw. Okay. Bago pasab ko nga mi balhin din hi. Og happy ko nga nakita ta. May kailan ako din hi. Ako sab. Kinilang paypay ang ako. Hello, Poldo. Hain na si Nika. Boss, si Nika. Naa sa tindahan lang sa lume. Unsa? Ug nag-istorya sila, boss. Murag kaila mas langgaan. Unsa? Dili na ako mabati ang ilang gipanagsultihan. Kay medyo layo raman ko. Pero klaro kayo nga, amiga na sila. Mao ba? Hain naman si Nika karon. May pundo pa sa tindahan nila ni Salome. O gihatagan siyang bangko ni Salome. Wagit ko magtaho nga makasugat ko kaila din hi. Anak magina ang panahon. Tuod. Hain man mag-clinic ang imong bana. Doon ako ipatanaw niya. Nasa plaza. Pero wa pa ko makaadto ang iyang klinik. Namsa siya duty sa ospital din hi. Okay, unsa man mo ipatan-aw niya? Kining bukol sa kundiog. Oh, ipatan-aw gina niya. Aron mahibaw ka kung unsa na. Basin ugma. Karon na lang, tawagan ako siya. Okay. Ako ka lang ihato dito. No. Ugma na lang. Ganan ko magsuri-suri lang una karon. Mamalit. Kinsa man ikaw ba nimo dinhi karon? Ako lang. Daga ka pa di ay? Maingon-ingon. Pero doon ako ika-live-in. Pero, busy. Suot mo ni Gigi nga taga-parlor? Suot kamay. Suki man ko niya. Nahibaw ka ba nga patay na siya? Gipatay siya. Nakasa tingali, maong gipatay. Uy, hala, ang akong baby. Ay, gosh, palitan pa man din ako gatas ang akong baby, uy. Kano ko makakita sa bata nga naghilak, dili ko mahinumdum sa akong anak. Sige doon na ha. Adtuon na ko. Mangumpraon na ko. Pero ugma mo balik ko. Kay ipatanaw na ko sa imong bana kining bukol sa akong liog. May nahimamat kang taga-syudad? Nika ang iyang pangan o higala siya ni Gigi. Katong bayot nga gipatay. Oh. Hug doon ako na matigdan niya. Unsa man? Wala pa. Okay lang niya nga gipatay si Gigi? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!